Ibarugan karon sa kabanay og higala ni alias Ana, 88 anyos nga dili natural death ang rason kung hinungdan sa kamatayon ni human nga napalgang patay sa may terminal sa Santa Maria, Davao Occidental ni atong Enero 5, 2026. Sa eksklusibong interview sa DXDCR Davao kang Lucena Diolina, ibutyag din nga daghang mga bunog ug samad nga nahiaguman ang iyang inahan. Ingon ma'am wala sab kini sapot o gipangtabunan pa kini og pinutol nga sagbot dihang napalgang patay sa naisgutang lugar. Inuhan sab ni Diolina nga natripingan ang iyang inahan gumikan wala kini misayod nga duna kini nakalaban. At ang minaon ni si Lucena Diolina, anak sa biktimang senior. Gituyo gyud na siya ma'am, wa ta kay balo og naabay nag-interes sa iyang kinabuhi. Pero sa akong pagsulti, akong mama wala gyud nay mga kalaban. Natripingan gyud na siya ma'am kay murag halos kada adlaw nagalakaw gyud na siya sa karsada. Usahay duol sa kanang nahitabuan na itangkong dito sa unahan nagapanguha gyud na siya tangkong. Oh, basig na ay nakakuan pa nga nakitaan gyud siya permanente diha magagi-agi. Isa-isa isab sa anak nga healthy kun himsog ang iyang inahan bisa pa man sa katigulangon gani. Wala matod kini sakit sa pangutok sa ulo ug sa tuhod. Dugang butyag ni Diolina nga duna sab na palgan nga paniyong puti nga dunay gamayng dugo asas sagad ginabutangan sa iyang inahan og kwarta. Samtang matod pa sa anak nga dili na ipailawom sa autopsiya ang patayng lawas ni Ana o gisaalig na sa kapulisan ang paglusad og lawom nga investigasyon aron nga mahatagan og katubagan ang kamatayon sa iyang inahan. Ingon man hustisya kun ugaling adunay nagpaluyong responsable sa kamatayon ni ini.